Well, ang atong topic rong gabhiuna mga kaigsuonan para sa kaigsuonan. Ako mong pasabton, usa kini sa topic nga matawag nato nga sa in English pa comprehensive. Unsa may pulong comprehensive? Lapad-lapad kinisiya og scope, lapad-lapad kinisiya og makover sa mga pagtulunan sa Biblia. Gihatagan kuni siya og uluhan nga murag tigmo. Panginawaran ninyo ang uluhan. Kausa matao, kaduha mamatay. Kaduha matao, mahimong kausara o dili mamatay. Unsa man. Murag tigmo, no? Naanad mo ang tigmo, di ba? Ang tigmo, gamay nga pinulungan nga ang inyong hunahuna maglayog dayon sa hunahuna. Unsa man gina? Unsa man ang tupikuha? Kausa matao, kaduha mamatay. Kaduha matao, mahimong dili mamatay, mahimo pong kausara mamatay. Ay, naaday mga tao nga kaduha mamatay. Naasa di mga tao nga kaduha matao. Naana sa Biblia tanan. Ako mong suginlan, ang atong topic karon naghisgot ni sa imo ug sa akong kinabuhi. Kinabuhi sa mga tao nga nagpuyo ni ining yuta. Sukad sa paglalang sa Dios kalibutan sa panahon ni Adan ug ni Eva, hangtod karon, hangtod sa walay katapusan. Masahon nato ni. Ang Biblia naghisgot og tulo ka kasinatian sa tao. Gikan sa pagsamkon kaniya sa iyang inahan hangtod sa iyang katapusang destinasyon. Ang buti pasabot anang katapusang destinasyon mauni. Ang Biblia klaro kaayo sa iyang pagtulunan. Why usa nato ang amuhanaw lang daw aso? Pulusta dunay padulungan. Ang atong padulungan sumala sa Biblia duha ka eternidad. Eternidad gani, duha ka walay katapusan. Ang usa ginganlan og walay katapusang kinabuhi, sa in English eternal life, langit. Ang ikaduha ginganlan og walay katapusang kalaglagan. Sa ato pa kamatayon nga di nagyon mabanhaw pa. Duha ra ka destinasyon ang padulngan sa tanang tao. Apan kada usa nato usa ra gyud atong padulngan. Why usa nato diri nga moingon nga amo adto ko pastor, adto sa kog langit, adto sa kog impierno? No, imposible na. Ang pag atong final nga destination usa ra gyud. Apan duha ra na sila ka kapilian nato, kay pilian ta man na. Ang atong pagpili samtang ni apata sa yuta. Munay atong tulukibon kaayo nga tupiko karong gabi una. Now, unsa maning tulok ka kasinatian sa tao gikan sa pagsamkon kaniya. Munay sinugdanan sa atong mga kinabuhi, ha, ang pagsamkon. Dito sa Korea mahimuot ko. Kapuyo man may pod o Korea. Ang edad nila sa Korea ila ginang punan og siyam kabulan dili ang ilang pagkwinta sa imong ang imong pagkatao sa imong birthday. Panalita ako na tao kong November 27. Ilang ihap ang akong edad balik siyam kabuan sa wapa ang November 27. Naadapit sa tingali mga April 27. Kay ang edad sa tao gikan sa pagkatao sa Korea punana nilang siyam kabuan kay giapil man nilang ihap. Ang panahon nga nagsugod na gyud ang tao. Kanus-a nagsugod ang kinabuhi sa tao? Sa dihang nahiusa ang duha ka sil sa amahan o sa inahan. Nag-abot ang gingalag egg seal o ang sperm seal. Ang iya sa lalaki o ang iya sa babae. Kung iya sa amahan o iya sa inahan, naabot man duha dito o nagsugod purma ang kinabuhi sa bata nga siyam kabulan later gipakatao sa inahan. Now, kanang tulo ka kasinatian sa tao gikan sa pagsamkon kaniya, muna'y sinugdanan sa kinabuhi. Gikan ni ana, naglawig ang tao sa kinabuhi dinisyuta ug may padulngan kana silang tanan, kitang tanan. Ang atong padulngan duhara ka eternidad.
either lang padung kitas langit kinabuhing way katapusan or padung kitas impirno kalaglagan way katapusan. Ngunit ginala na itong final destination. Na kinintulo mauni. Asadi, mauni-intulo ka kasinatian sa tao. Ako ni pakita sa inyo ha. Ang pagkatao, una, sunod sa iyang pagkatao, ang iyang kamatayon, duha, o ang ikatulo, ang iyang pagkabanhaw. Tulo na kakasinatian. Kada usa ni ini, pagkatao sa tao, pagkamatay sa tao, o pagkabanhaw sa tao. Sa matag usa ni ini nga kasinatian, dunay gitudlo ang Biblia nga una ug ikaduha. Sabot pasabot anang una ug ikaduha niining tulo. Ang buti pasabot ni ana nga ang Biblia nagtudlo sa unang pagkatao sa tao. Duna po gitudlo ang Biblia nga ikaduhang pagkatao or pagkatao pag-usab. Kaninyo. Duna po gingalan ang Biblia og unang kamatayon apan may gitudlo pud ang Biblia nga ikaduhang kamatayon. Dunay gisgutan ang Biblia nga unang pagkabanhaw kay ang tao nga namatay mabanhaw man. Dunay unang pagkabanhaw, duna poy ikaduhang pagkabanhaw. Ang pangutana, maagihan ba ginang unom sa kada tao? Dili. Dili. Nay uban nga kausara jud matao, kaus kaduhagi na siya mamatay. Apanapoy uban nga kaduha matao, kausara na siya mamatay. Apan na ay pagkabanhaw. Tanan nga mga matay, mga banhaw. Apan ang pangutana, diri ba sila mabanhaw sa unang pagkabanhaw or ari ba sila mabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw? Kay ang pagkabanhaw, mumanay mo determine og asa ang iyang eternidad. Mabanhaw siya sa unang pagkabanhaw, paingon siya sa gingharian sa langit. Mabanhaw siya sa ikaduhang pagkabanhaw, paingon siya sa kalaglagan sa ipirno ang kamatayon nga way katapusan. Karon iditalye nato kana paghisgot ning gabhiona. Apan sa dili pa na ako sa among hisgutan og usa kasaysayan nga i-review nako sa inyo ang sugilanon nga gisugilon sa Biblia. Ang sugilanon sa kaluwasan sumala sa Biblia, ingon ini ang nahitabo. Nakita ninyo diha sa diagram. Nagsugod ang sugilanon sa Biblia sa unang basahon sa Henesis. Henesis 1, 2 ug 3 ang unang tulo ka kapitulo sa Biblia. Sa 1 ug 2, human buhata sa Dios ang tibuok kalibutan. Og ang naan ini, mga tano, mga bukid, mga dagat, mga sapa, mga mananap, tao, tanan nga naan ini, gibuhat na niya sa unang kapitulo, Henesis 1. Pagka ikaduhang kapitulo, ang tao, uban ang iyang asawa, nag-enjoy sa tanaman sa Eden, og sila gitagaan sa Dios og dominyo sa tanan nga gibuhat niya. Apan pag-abot sa Henesis kapitulo 3, misod ang kagaw sa sala. Kay natintal si Adan og si Eva sa bitin nga gisudlan sa panuway. Unya ang panuway mugna moy naghaylo kanila nga ilang tuuhan ang gisuti si Yawa inay nga ang gisuti sa Dios. So misugod ang sala, Genesis 3. Gikan sa Henesis 3, kung tanaw ninyo atong diagram, naipuwa diha. Hangtod gina sa tumoy sa kasaysayan sa kalibutan nga na-record sa pinadayag 20. Kanang ikatulong kapitulo sa pagsugod ug ang ikatulong kapitulo sa dayong tapos sa sugilanon nga nasuwat sa Biblia, mauna ang period nga gisaysay sa kasulatan. Unsa kadako ang distroso nga gihimo sa sala sa kinabuhi sa tao, sa gingharian sa langit, sa uniberso, sa atong kalibutan. Sa ato pa ang layog taliwala sa maayog daotan na ma-record sa Henesis 3 hangtod sa
Pinadayag 20. Third to the last og first from the beginning. Okay. Nakuha ninyo na. Na, kana nga istorya, mao na ang istorya nga ato nang isgutan sa inyo, ang panag-away taliwala sa Dios og sa Yawa. Luwason sa Dios ang tao nga giilog sa Yawa tungod sa sala. Apan ang Yawa sad gihimo niya nga lisod ang kinabuhi sa tao ning kinabuhia. Problema, balatian, katalagman, kasakit, kamatay tanan gihimo na niya ipikto kana sa sala. Apan sa katapusan wad-on ra niya ang sala, pinaagis dugo sa kordero ang gitawag nato og ang bakuna sa kagaw nga milukop sa tanang mga tao ang kagaw sa sala. So kung tanaw ninyo higala ang nahitabo sa Genesis 1 ug 2, hingpit ang tanaman sa inin. Pag-abot po nato sa pinadayag 21 ug 22, gihingpit na po sa Dios. Gikan sa Genesis 3 hangtod sa pinadayag 20, giguba sa Yawa ang kalibutan, giguba sa Yawa ang kinabuhi sa tao. Apan pagka 21 ug 22 sa pinadayag, gipasig-uli sa Dios ang matahom nga Eden, ang puloy-anan sa mga linuwas nga wa na po'y dagta sa sala. Ingon ana, kayano ang kasaysayan nga nasuwat sa Biblia, from the beginning of the Bible to the end of the Bible. Perfect Eden, in between the destruction of sin and how it has damaged the creation of God. How did God restore it? Pinadayag 20. Iwagtang niya sa katapusan ang sala. Muna atong sumadahon karong gabi eh, kay mag-involve man ni karon sa personal nimo nga kasinatian. Imo na ning kinabuhi, ako na ning kinabuhi, ato ning pamalandungon karon kining tulo ang pagkatao, kamatayon ug pagkabanhaw sa tao nga kada usa niini naay nahauna og ikaduha ato nang subayon. Karon unahon yun nato, siyempre, ang gitawag nato. Ingon ini ni kon diagram pa ni, ingon ini ninyo makita. Kanang linya, imo nang kinabuhi, ako nang kinabuhi. Na, or kinabuhi na sa tao, sumalas Biblia, gidiagram lang nato para sa yun sabton. Ang una yun, kanang ingalag, unang pagkatao, first birth. Natao ta, batang gamay. Human sa atong pagkatao, nagtubo kita. Sa nagtubo kita, dunay gingalan ang Biblia og ikaduhang pagkatao. Nabuhi na ta. Whether nakaagita sa ikaduhang pagkatao or wala, kay nga tao mantatanan sa unang pagkatao, naana ta, padung ta sa usa ka hitabo, mga matay tang tanan. Munang gingalan diag first death. Apan ang tanang nangamatay sa first death, dunay pagkabanhaw. Ug kanang pagkabanhaw mao ang nahauna og ikaduha, ay ha pa mahitabo ang ikaduhang pagkabanhaw. Taliwala sa first death og sa second death, naa ang duha ka pagkabanhaw. Human sa first death may naunang pagkabanhaw. Kanus-a na mahitabo ato po nang subayon ron sa nagpadayon atong pagtuon. Apan sa along the process, naa po'y gingalag ikaduhang pagkabanhaw, ay ha pa mahitabo ang gingalag ikaduhang kamatayon. Now, taliwala sa unang pagkabanhaw hangtod sa ikaduhang pagkabanhaw, ang Biblia may gitudlo nga usa ka libo ka tuig. Nanas pinadayag 20. Between the first death and the second death, the Bible reveals a period of 1,000 years. Gikan sa unang pagkabanhaw hangtod sa ikaduhang pagkabanhaw, ay ha mahitabo ang ikaduhang kamatayon. Ito na nintag sa tagsaon. Read mo. Ablihan na ang inyong hunahuna karon, ablihan na ang inyong kasing-kasing, ablihan ang inyong igdulungog. Pagsubay ni ining kamatuoran nga gidescribe sa Biblia sa atong kasinatian sa kinabuhi. Unahon na to, ang gingalag unang pagkatao. Sa in English, gitawag kiniog our carnal birth. Sa Bisaya pa, unudno nato nga pagkatao. Kanang pulong carnal sa in English, diha kana kuwa sa Grigo nga pinulungan karne. Og kanang karne maunay atong kisgutan sa Binisaya nga karne pod, unod.
Unodnong pagkatao gani ang imo uga ako na pagkatao pinagis imong inahan. Kaya wa manggit po yung usa nato diri nga wa ipanganak og inahan. Nabadi ni usa nga gi ulbo lang giha sa ibabaw sa bundo. Ang bundo ning buto ang tumoy nya ning lugwa ka mo ba na imong kaagi? Or nabayo sa nato diri nga ning buak lang ang liki sa kawayan, unya pag buak sa liki sa kawayan, naanadayin ka, naanadayin ang tao. Dili sa istorya na ras mga libro aron makakat untag basa sa elementary pa ta. Naa man sa libro, na amo nang Ridwan may sa una, mo nang itudlo sa mo maestra, si Malakas ug si Maganda. Nataw sila nga ang pikas ni liki, ni butong liki, ang kawayan ng lingin ni liki, pagbutog yung liki, ning gawas si Malakas. Dito po pikas na po Maganda, ni liki pong kawayan, gawas po Maganda. Istorya na, aron takakat og basa, bisag, gikautangan taman hinoon nagkabubuton, kayo muna ay pagsugod na itong basa-basa ato, abakada, Malakas, Maganda na. Pero ang Biblia yun, ang pasultihon, nagsugod ang imo o ang akong kinabuhi sa diyang gipakatao ka sa imo o sa akong inahan. Muna'y unod no na ito ang pagkatao. Tanan kita without exception ng tao taara. Kaya may usan na ito diring wa'y anak o inahan. Duhara katao sa kasaysayan sa kalibutan ang nakapuyo ni ining yuta nga wa ipanganak og inahan. Kinsa man na? Si Adan og si Eva. Kay wa man to sila'y inahan, giumol man to kamot sa Dios gikan sa abog sa yuta, sa napurma na ang ilong, ang lawas, ang bukton, ang tiyan, ang tiil, sa napurma na tanan ng Biblia nag-ingon, o giumol sa Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuy pa niya ang ilong sa ginhawas kinabuhi, ang tao na buhi. Muna'y sinugdana ni Adan o ni Eva. Wa na po'y laing tao nga giingon, ana, pagbuhat sa Dios, sila randuha. Kay humani sa Dios buhata si Adan o si Eva, gisogo niya sila. Hala, lumakaw kamo ug lukpa ninyo ang kalibutan. Buti pasabot ana, sumanay kamog dumaghan. Nanganak si Adan ug si Eva, gikan sa paglalang kanila sa Dios, gikan sa abog sa yuta, karon 8 bilyones na. Bilyon ha, dili milyon. 8 bilyones na ang tao sa sud sa kalibutan. Gikas duha nga giumol sa Dios apan kanang 8 bilyones kapin minus 2 pulos gina na tao sa unodnong pagkatao pinaagig inahan. Sa ato pa whether gisisarian ka pagkatao nga giopirahan sa doktor ang tiyan sa imong inahan, wa ka mo agis taguangkan sa inahan, gibira ka lang gikan sa giopirahan ang tiyan, or natao ka sa natural nga pangatao, nag-involve ka nag-unod, nag-involve ka nag-dugo. Ngunay nga lag, carnal birth. Kita tanan na. Now, may butang kalabot ining pagkatauha nga atong ipasantop, nga nga tao tang tanan sa unod nung pagkatao, nga wa gyuta mo desider. Sabot isang pasabot anang wa mo desider. Wa gita tagaig hingayon. Nga mupili bata, mataw bata or dili. Natao lang kita. Kay ang schedule sa Dios kanato, siyam ragyod kabuan, nga free board and lodging. Siyam ra kabuan. Libre kaon, libre higda, libre tulog. Hayahay kayo, water bed. Kaya nga itong higdaan ng tubig, humok, kutsun. Apan ang atong supply sa kaon o sa hangin, libre kay gipaagi sa Dios og tubo nga gingalan sa atong mga doktor og pusod. Muna'y gisumpay niya sa lawa sa inahan, paingon sa gamay bata sa pusod ni agi ang iyang gikaon, ang iyang giinom, ang iyang giginhawa, og nabuhi ang tao sulod sa siyam kabuan sa lawas sa inahan. Now, why pugong-pugong? Why bata nga medisidir? Mataon ako. Ay, siya na tao. Kami na
apo. Ang among apo atoa sa Canada, anak sa among anak atoa sa Canada nagpuyo. Ingon ang mga bata na mo ang magtiayo ng among anak laki, ang among asawa, ang among umagad, mao'y puti. Ingon, nanguta na may, unsa inyong expectation, kanus ang matao, kitagaan minilag pizza, kay makwinta Manila, kamong mga inahan o magtiayon, kay bao naman mo makwinta, o kanus ang nagsugod, di ba? Kay kamugoy, ikapoy, o buhat, aron kamugoy, gipaningot, sa diyang nangingkamot mo, nga makaanak mo, paningot mo, kahubo-hubo, gani mo, inong talang pagkasultiha, apan, naghatag sila namog pizza. Pag-abot sa pizza, ingon, kumusta ang among apo? Ingon ang amo umagad, ma'am, she's still there. Naapasood, ma'am, wapa mo gawas. Abi ninyo, pag-abot sa uskasimana, nangutana, mami, kumusta ang among apo? May na ba mututoy? Ingon ang among umagad, ma'am, she's still there. Naapasood. Nag-decide man ang bata, hindi isa siya mo gawas. Munang gigamitan siya ni Anang gingalan sa medical term mo, induced birth. Pagkatao nga, ang mga doktor na yung nangitag paagi nga mugawas ang bata. Naapo niya ay bata, nga nang disidir di ko matao'y, ganahan ko diri, libre gatas, libre hangin, libre higda sa waterbed, hayahayra. Apan, samas uban, lugwa yun. Nalipay kay migwapa kay among apo, hagkagwapa. Ang punto na ko mauni, sa pagkatao nato sa unang pagkatao, why usan nato nga may desider? Nga nung gipasantop ko na. Kaya makakita unya mo kalainan sa unang pagkatao o sa ikaduhang pagkatao. Ang unang pagkatao, we do not need a decision. We do not need to choose. We were just born because there's 9 months is overdue. But in the second birth, we have to go through a process called decision making. Ah, ato na ipasanto bron. Apan, mangutan ang pastor, sa Biblia man ka na. Natay teksto anak pastor, kanang unang pagkatao ay na. Ah, i-record ninyo ang teksto. Salmo 139, mga versikulo 13, paingon sa 17. Wala man si Chris atong hagyoon, si sangay na ko Edwin, ikaw tigbasa. Okay ra ngay? Diri ka. Una atong hagyoon, si Brother Edwin, maas maipun ni siya mo basa kay tagaig microphone palihog diri lang kadapit kay aron nga dili ka leo ra kaya ra. Okay, atong tagaag higayon si Brother Edwin nga mo basa Salmo 139 versikulo 13. Go ahead. Kay ikaw mao ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin, sa taguangkan sa kukinahan imong gitabunan ako. Wow, pagkanindot nga teksto no, ingon ang salmista, diha ko nimo umula sa taguangkan sa kong inahan. Ah, correct yon. Versikulo 14. Muhatag ako og pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako. Kahibulungan man ang imong mga buhat og kini hibaluan kayo sa akong kalag. Grabe ang recognition sa salmista no. Iyon siya, Ginoo, diha ko silaom sa taguangkan sa akong inahan, pero ikaw gay nagpurman ako, nganong nataliwtiw akong ilong, nganong na balud-balud akong pilok, nganong lamurok ang akong aping, bisan sa gamay pa ko, agis, gutana niya. Versikulo 15. Ang akong lawas wala isalip digikan kanimo, sa diha nang sa tago gibuhat ako, o sa pagbuhat ka kahibulungan dito sa mga dapit, nga labing ubo sa yuta. Grabe ganyan yung Biblia. Hastam pagbuhat sa bata. Giklaro yun. Tago. Why tao lakig bay nga nagbuhat og bata sa dayag? Naba? Naba yung nagbuhat og bata nga gipasundayag? Kita sa mata sa mga tao? Wala. Ang pagbuhat og bata sumalas Biblia. Grabe gini Biblia yun. Ako bitaw nang isgutan sa inyo, tanan, kalabot sa itong kinabuhi, litra por litra ni anagri, hastang pagbuhat og bata, tago. Why amahan og inahan, banag asawa, nga nagbuhat og bata, nga naas dayag, tago. Gina, muna nga, kun mananaw mo anang salida, kay gi, mamanay uban, nga hilas na bitaw, yung alang nilag X-rated, ako lumang pasidanan. Inyong gisagpa ang naong sa Dios. Mananaw mo X-rated nga salida.
Murag inyong giinsultong Ginoo ano man. Ang pagbuhat og bata, ang sexual relation sa banag asawa kun lakig bae, tago na, dili na para talan-aon sa publiko. Abi ninyong kinsaray mohimo anang pagbuhat og bata sa matas publiko, mananapra. Wait, iro, bisag daghan tao mo tanaw. Bisag libutan sa ubang iro. Pero tao, sulayran ninyo. Why? Tago, sumalas Biblia. Now, versikulo 16, Brother Edwin. So, wala pa mahingpit ang lawas ko, nakita na sa imong mga mata. Ug sa diha nga imong basahon, nasulat na ang tanan, bisan pa gani ang mga adlaw nga nagtudlo alang kanako, sa diha nga wala pa miabot kanila. Grabe gyud. Grabe gyud ang giingon sa Biblia. Walay butang sa akong kinabuhi nga wala nimo isuwat sa basahon. Pastilan gini Biblia, oy. So ayaw pag kinabuhi nga wa ka kahibalog unsay naas basahon, kalabot anang imon lawas. Unsay imong kanon, naanas basahon, naas Biblia ra. Unsay imong imnon, naanas basahon. Kinsay imong pangasawon, naas basahon, walay ngalan. Apan ang prinsipyo naa. Unsaon imo pag-uswag sa imong negosyo ug panginabuhi, naanas basahon. Walang kay accounting dias Biblia, pero ang prinsipyo naa. Ang punto nako, walay butang sa imong pagpadagan sa kinabuhi nga dili nimo mabasahan ang tambag sa Biblia. Naayod, diha sa imong basahon nasulat na ang tanan. Katapusan, versikulo 17. Pagkabilun usab sa imong nahuna alang kanako, o Dios, pagkadako ilabihan ang gidaghanon nila. Pagkanindot mga igsoon, ang ato deng kinabuhi, unas tanan, nasulat ang tanan sa basahon. Gikan sa pag-umol kanato sa Dios, diha sa taguangkan sa tong inahan, hangtod sa atong kamatayon. Ang gidaghanon sa atong katuigan, ang Dios mo'y nahibalo ni ana kay iya na nang gideterminar sa iyang basahon. Okay, padayon unta ni. Mao na ang giingon nga unang pagkataonan kay nataw man tang unod nun, nagkinabuhi sa tang unod nun. Ang kahulugan ni ana, kanunay kitang madala sa unod nung kaibog tungod kay unod man lagita. Ang buti pasabot anang unod nun, hilig kagyod sa pagpakasala. Munay imong nature kay unod nun man, hilig kagyod sa pagpakasala, sa pinulungan pa sa unang pagkatao sa wa ta mo desider, wa ta mo pili, na tao lang yun ta, bisan dili atong desisyon kay obirdyo na ang atong siyam kabuhan. Now, kitang tanan na nga tao nga makasasala sukad sa nakasala si Adan o si Eva, kay nakasala sila, wa pa man sila anak. Sunisod ang kagaw sa sala sa kaliwatang tawhanon, wa pay bata nga natao. Paghimo ni Adan ug ni Eva ug tao, dili sila naghimo, ha Dios ang naghimo. Apan ang paghimo sa Dios sa tao, wa na siya mo gamit ug abog sa yuta. Gigamit na niya ang lalaking babae nga ginganlan niyag magtiayon. Kaya ang paghimog bata sa Biblia, ang lisensyado anak, ang baba, ang lalaki ragyog babae nga gitawag og banag asawa. Wa tugutis Biblia ang paghimog bata, lugwas kami niyoon. Ngunay nasuwat sa basahon. So, ang minyo ra mo'y gitubutan nga maghimog bata. Muna sa Biblia, ha? Pero kay nangataw naman ta, humana makasala si Adan og si Eva, naana sa dugo sa tao ang kagaw sa sala. Wa pa ta mangawkaw, makasasala na ta. Wa pa ta mangawat, wa pa ta manapaw, wa pa ta mamutbut, wa pa ta manghilabot, nakasala na ta. Sangan lang na tao ta. Nga tao. Ewa mo po tumatao nga iring. Na tao, magkita nga tao. Makasasala na kita. Gingalan ka na ni Augustine. Ang labing, usa sa labing dako nga ngalan sa pagtulon ang agitudlo sa Roman Catholic Church. Kanang gingalan ka na niyag original sin.
na nga tao ta nga makasasala dili tungod kay nakapangawat na ta, nga tao lang kitang makasala kay liwat kita sa unang nakasala si Adan ug si Eva. Gidawat na sa Biblia, kay pagtulunan man sa Biblia. Munang ingon si Pablo sa Roma City versikulo 18, kini ako lawas makasasala na gini, basa ako no brother Edwin. Kay ako na ibalo nga kanako kung sayron sa akong unod walay nagapuyo nga maayong butang. Kaya pagbuhat ani aman kanako. Apan ang pagbuhat sa maayo wala dinhi kanako. Kun imong basahon ang naglibot ana nga mga teksto, murag ang gisulti ni Pablo ingon siya nga ako namang nadiskubrehan akong kaugalingon. Naay panahon nga gusto ko mohimog maayo, di nako mahimo. Naapoy butang nakit-an ako nga di gyud maayo ang akong kaugalingon, nakaplagan ako nga munay akong gihimo. Apan giangko na niya, matod pa niya sa sumpay aning teksto, kana tungod sa sala nga naglublub sa sulod nako. Buot niya ipasabot, nataw manggod ko nga makasala mo na gusto ko muhimog maayo, di ko kahimo. Kay unod noon man ko. Ang butang noon nga dautan nga digi ko ganahan, muhimo, maugi ako nakaplagan nga gihimo nako. Tungod na sa unod nun. Watay mahimo ana kay naapat sa unod. Maupod na'y hinungdan nga nga dili ka ngayon nga ang imong kasinatian unarang pagkatao, kay kung unarang ikang pagkatao, magpabilin ka gyud nga makasasala. Sa nagtubo ka na, sa nakasabot ka na, unsay maayong buhaton, unsay maayong likayan buhaton, kinahanglan maagihani mo ang ikaduhang pagkatao. Mana yun sa Biblia? Kay kung kutub rakas unang pagkatao, magpabilin ka nga makasasala. Diha sa ikaduhang pagkatao, mausab ka na. O sa mga ikaduhang pagkatao, gingala nato na og espirituhanong pagkatao. Kung ang unang pagkatao, unod nun nga pagkatao, ang ikaduhang pagkatao, espirituhanong pagkatao. O sa may say-say ni Ginoong Jesus niya na, basaha, brother. Si Jesus mitubag og mingon kaniya. Sa pagkamatuod, nag-iingon ako kanimo, gawas ko ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Grabe nga pinulungan. Pinulungan ni Ginoong Hesus. Kung dili ang tao magpakatao pag-usab. Sa ato pa, kung nakuntinto ka lang nga gianakas imong inahan, di ka magpakatao pag-usab, dili sila makakita sa gingharian sa Dios. Bugat nga pinulungan sa ato pa, o gusto gyud itang makapuyo sa gingharian sa langit, ang pulong ni Ginoo, gawas kun ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa ikaduhang panahon. Now, usas dakong kalainan, taliwala sa una o sa ikaduhang pagkatao, mao nga sa una, wala kinahanglana ang atong desisyon, di ba? Natao lang kita kay ubidyo ng 9 months. Apan sa ikaduhang pagkatao, kinahanglan nga ato ning desisyonan. Resulta ni sa atong pagpili. Maupon na hinungdan nga no ang Biblia, wa gyud magtudlo og pagpakatao pag-usab sa gamayng bata. Unsa man ang pagpakatao pag-usab? Duha na kapinulungan sa atong moderno nga panahon. Ang usa gingala na nilag bautismo, ang usa gingala na sa pinulungang bunyag. Bunyag ug bautismo, muray ngaan, usara na ang pagpakatao pag-usab. Sa kang Augustine nga doktrina, kay ang bata na tao man nga makasala gikan kang Adan o kang iba, kinahanglan siya bunyagan nga gamay pa. Apan ang Biblia nagklaro, ang bunyag kun bautismo kun pagpakatao pag-usab, desisyon sa usa ka tawo nga nakasabot nga ang iya di ay kinabuhi ug dili gyud niya itahan ngadto sa Dios, pinaagi sa pagbag-o sa iyang kinabuhi, pagtugot sa espiritu nga mausab sa iyang kinabuhi, dili siya angay moagi aning kasinatiana. Muna hinong nang sa Biblia, bisag unsaon ninyog tuwad-tuwad, bisag unsaon ninyog ukay ang mga teksto, di ka kakita og teksto nga ang bata gibautismuhan. Wala. O sa record sa Biblia kalabot sa kabataan, gihalad sa ginikanan. O sa gihalad, gididikar.
ang ginikana naghuna-huna nga padak-on kuning bataa nga mamatuto kunis maayong pamatasan o pagtulunan sa Biblia. Busa, dalon sa pastor, dalon sa ministro, dalon sa pare, ididikar. Ang nas Biblia, child dedication. Apan wala sa Biblia ang infant baptism. Did you get that? Kaya ang infant baptism sumala sa atong nasabtana. Dili pa makahimo pagdesider ang batang gamay nga usbo niya ang kinabuhi. Unsaon man paghinulsol ang na-involve gud sa ikaduhang pagkatao, ang tao mo hinulsol. Unsa may hinulsol? Nahibaw siyang makasasala siya, gitugyan niya ang kaugalingon sa Dios ug miingon siya, Ginoo, usba ko. Og ang Ginoo muhatag kaniyag kausaban, pinagis gahom sa Espiritu. Kun may bisyo siya kaniadto, mabiyaan niya ang iyang bisyo. Kung bana siya nga hingulatag asawa, iyahan ang biyaan kana. Kung tao siyang mangawkaw sa butang sa uban kay nangawat siya, iyan ang talikdan kana. Munay kahulong sa kahulugan sa pulong hinulsol. Wa pay bata nakasabot ana sa bag-ong na tao nga bata. So ang bata dili kapabul sa kasinatian sa ikaduhang pagkatao, kay dili man siya kapabul sa paghinulsol o pag-ila sa iyang karaang kinabuhi di asunod. So sa ato pa, dili makaagi niini ang tao, gawas kun mo desider siya. Mao na hinungdan nga dili tanan makaagi, gawas kanilang mipili niini. Dili tanan tao nga hamtong na ang muingon nga na tao na ko sa ikaduhang pagkatao kay sa gamay pagkuha. Pwede ito, invalido di ay katong kasinatian. Kinsa may nagtudlo nga ang batang gamay batismuhan, dili Biblia. O sana sa gingala nato dinhi sa atong naandan nga pinulungan, tradisyon nga gimugna sud sa simbahan o gihimo sa mga tao nga wa gyud intawi kalibutan nga wa di ay naitudlo sa Biblia. Apan gidawat lana sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan tungod kay giintroduce sa simbahan. I hope nasabtan ninyo na bahina. Okay, padayon ta. Sa Marcos 16, importante kayo nga musanong kitas pagtawag sa Dios pinagis pagwalay. Basaha, 16. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalay ninyo ang mayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Okay, ato sa hunungon diha. Ang mga anak sa Dios gisugo niya. Lumakaw kamo sa tibuok kalibutan, ayamo pagpuyo las masgad. Buot niya pasabot, ana, isulti gininyo ang inyong kasinatian. Maayong balitas kaluwasan. Versikulo 16. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Wow. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Naadi ay mahitabo sa di pa ang tao bautismuhan. Number one, mawalihan sa siya. Makadungog sa siya sa mensahe. Masabtan sa niya ang pulong sa Dios. Makasabot sa siya nga ang iyang kinabuhi usbunon gikas pagkaunod nun ngadto sa pagkaespirituhan nun. Kung masabtan na niya natanan kay nakadungog na siya gwali, nakadungog na siya sa pulong sa Dios, mudisidir siya, dawaton ko ba na or dili? Ang Biblia klaro, disais, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili, kay may kagawasan malagi tao. Duharaman ang tubag, oo or dili. Pwede ang tao maingog dili, buhay magbuot niya. Pwede po ang tao maingog oo, iya po ng desisyon. Apan Biblia, klaro, ang mutuo o magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo, pagahukman sa silot. Muna'y klaro, now, unsa may mahitabo sa kinabuhi sa tao nga medesisyon sa pagpakatao pag-usab? Gihubit ni Apostol Pablo pinaagis iyang kaugalingong kasinatian. Kasi si Pablo baya sa wapas siya mahimong Apostol Pablo, ginganlan siya Saulo nga manlulutos. Kaya ang mga anak sa Dios ang sumusunod sa dalan, ang sumusunod ni Kristo. Gipanlutos man ni Pablo, kay panatiko man siya nga Hudiyo, ang usas kalaban sa puti nga kabayo sa first seal. Ang mga panatiko nga Hudiyo, ana si Saulo
nga manlulutos sa Tarsus apan sa nausab ang iyang kinabuhi kay gitugyan man niya kini sa Dios, nagpakatao siya pag-usab, nakaagi siya og bautismo, mao ni iyang sugilon sa iyang kasinatian. Tanaw nato ang Galacia 2:20. Ingon si Pablo, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo ang nabuhi sulod nako. Ug ang kinabuhi nga kinabuhi ko karon sa unod, kinabuhi ko na sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako, ug bitugyan siya sa iyang paglingon alang kanako. Pagkanindot di ay kasinatian sa tao nga natao pag-usab. Ang iyang karaang kinabuhi ay abi ninyo mga igsoon, ako sa akong pagkamagwali sa lain-laing lugar, sa lain-laing nasod, pagkadaghanas mga tao akong nakita nga ang kausaban sa ilang kinabuhi pinagis grasya sa Dios. Gikan unsa sila kaniadto ug naunsa sila sa dihang natawo sila pag-usab, grabe. Ug pasuginlon ko ninyo, posibleng inadlaw di na ko mahurot ang istorya. Kay daghan uban ngilngig yun kaayog kaagi naay akong kaistorya nga piniriso sa muntin lupa nga ingon niya, pastor, kun ang akong sala sinsiyo hon gyud, dili paigo kanang tulo ka ledger sa pulis. Abi ninyo unsa nang ledger? Kana bitaw nga adto mo sa pulis kay naamoy report nga nahitabo, gikawatan ba mo, gikuutan ba mo, or naabay na numbag ninyo, i-record man sa pulis. Nganla nag ledger ang suwatana sa pulis dito sa pulis. Tulo kuno kabuk ana matud pa niya, og suwaton tanan ang iyang nahimong sala, gikas gagmay paingos dagko, dili parang ang tulo kabuok. Muna ingon siya nga, pastor, ako triple life sentence. Ako si triple life sentence. Tulo na ang iyang life sentence. Ang pinakataas nga sentensya sa balaod sa Pilipinas karon kung kriminal ka, life sentence. Sa ato pa, kung life sentence gani ka, grabe na ka kakriminal. Diha nalanggi ka papuyoon sa sulod sa prisuhan, kay dili ka ang ngayon buhian, kay hulga ka sa susidad. Apan siya, tulo na ka. Triple life sentence na. Nga no mana? Ah, kay matod pa niya, ang balaod diri sa munting lupa, pastor, ug mupuga ka, ang imong sintensya madubli. Kung mupuga ka sa ikaduha, mahimong tulo na ang imong sintensya. Kaduha man siya nagpuga. Natulo ang iyang sintensya, life sentence. Apan sa ikaduhan niyang papuga, nabautismuhan siya ni Dr. Eliasir samtang siya pasinti nga naigog malaria dito sa Iligan. Buray Yesu gilun ako, nahinagbo ko ni siya sa dihang nagpastor po ko sa simbahan dito sa Smunti. Nakagi ko, ana, nagpastor ko sa simbahan Smunti. O ang tigulang sa iglesia dito, 27 anyos na prisuhan. Kana siya, triple life sentence na siya. Ingon siya, pastor, sa gipasaylo nako ni President Ramos, gitagaan nako og parol, gitagaan nako og amnesty, gawas no nako, gipagawas nako sa prisuhan. Ako inihangyo, pastor. Sir, wa namang ko'y laing panimalay. Kaya ang akong asawa namatay na akong mga anak na nga minyo na wa naman kailan ako, o ang akong mga apo ni Samot na wa kailan ako, wa manggimudawat na ako dito. Niya naman ang akong panimalay diri, kaya ang akong nga Bible studyhan, nga mga piniriso, mauna may akong mga igsoon. Pwede ba, sir? Ayaw lang ihatag sa ako ng parulog amnesty, ihatag na lanas uban. Muna pagduaw na ako dito, tiguan sa iglesia, gihapon siya sa simbahan, sa soul space. So, namatay simbahan dito. Natay simbahan, Sulz Munti. Dua kabuk! Dua kabuk! Tingali mo ingon mo, ha? Ang mga sabadista na nga priso, dili. Ang mga priso na nga kabig, muna'y nahitabo. Muna dito na siya, wa siya magawas. Bisag ipagawas na siya, anang gingalan o tulok kagatos kada tuig nga pasayloon sa presidente, parol o amnesty. Wa na siya mong gawas. Tiguang siya sa iglesia, hangtod siya namatay sa munti. Ang punto na ko igala, maone. Kung ang tao, matao pag-usab, unsa man kangit-ngit ang iyang kagapon, unsa man kangilad ang iyang pagkatao kaniadto, kung siya matao na pag-usab, makita kina sa iyang bagong kinabuhi. Kaya iyang pinulungan pa ni Pablo, ako maron ang gilansang
kang uban kang Kristo dito sa krus. Di na ako ang nabuhi ron, si Kristo nang nabuhi sulod na ako. Karon ang gikanabuhi ko sa pagtuo sa anak sa Dios na higugma ka na ako, mitugyan sa iyang kaugalingon alang ka na ako. Sa ito pa, Kristuhano na siya. Munang ang tao nga matod panila kani Ato Leon, pagkuhon magbautismo, karniro na. Ang tao nga kani Ato sa wapa mabautismo, hibitin. Pagkuhon magbautismo, wati na. Wati. Ang tao nga kaniadto sa pamabautismo, agila, igo siya mahumagbautismo, maya na siya. Hala, kakitawa ko lang ang pakatawa nga klases, ilustrasyon. Ang buot na akong pasabot, mausab ang kinabuhi sa tao nga natao sa ikaduhang pagkatao. Ang pagpagkatao, pag-usab, ang bautismo. Ang atong hingpit nga sanglitana ni ini, walay lain kundili si Ginoong Hesus mismo. Nga naman, kinira siya ang tao nga kaduha matao. Unang tao nga kaduha matao. Gipanganak siya ni Maria. Unang pagkatao, unod nun. Sa tanaw, adito sa, unsa na, pasungan sa Bethlehem. Apan sa dihang siya nahamtong na. Muna isang litana na ito, nahamtong. Mibiya siya sa pandayan, 30 anyos iyang edad, matod pa ni Lucas sa diyang gibautismuhan siya. 30 anyos iyang edad. Miduol siya sa iyang igagaw, igtagurha, ang anak ni Elizabeth nga igagaw, igtagsa sa iyang inahan nga si Maria. Ug miingon siya, gaw, bautismuhi sab ko, samas gibuhat nimo sa uban nga naghinulsol sa ilang mga sala, niingon ang iyang igagaw, igtagurha, dili man ikaw ang angay magpabautismo nako, ako may angay magpabautismo. Ngano man, nahibaw siya nga kining niduol kaniya, nga gisinggit o gitudlo niya sa iyang mga tinunan, tanawa ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala, sa kalibutan. Tanawa, gitudlo. Wa man ay makasala. Hebrohanon 4, versikulo 14-15, si Jesus gitintal sama sa uban sa bisan unsang klase sa tintasyon sa tao, apan bisan sa makausa, sa pinulungan, sa buhat o sa hunahuna, wa gyud makasala. Sa ato pa, dili angay bautismuhan. Nga naman, kay wa man makasala, di man angayan hugasan ang iyang kinabuhi, kay wa man siya kaagig karaang kinabuhi sa unod nga bisyoso or makasasala. Wa man siya kasala. Apan nganong nagpabautismo man siya, nimbalibad pagani ang iyang igagaw, igtagurha, tanaw na to ang iyang tinubagan sa Mateo 3, versikulo 15. Si Jesus bitubag kaniya, itugot lang kinikaron, kaya angay ka nato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Nakuha ninyo na? Ingon sa Ginoo, gaw, ayaw kalimot. Ni ari ko diresyuta aron pagluwas sa makasasala. Aron paghatag nilag example sa kinabuhing matarong, pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Nan kun mutuman tas tibuok pagkamatarong, muagita sa iyang naagihan. Versikulo 16. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Tanawa, mibukas ang kalangitan ug yan nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon ug salampati. Ug may pahiluna kini diha sa ibabaw niya. Dumduman ninyo ha. Unsay klaro ang pagtulon sa Biblia sa sanglitanan ni Jesus sa pagpagkatao pag-usab. Number one, dili siya batang gamay sa gibautismuhan siya. Apan sa gamay pa siya, gihalad siya, gididikar siya sa iyang ama-ama nga si Jose o sa iyang tinuod inahan nga si Maria. Mabasahan po ninyo na sa Biblia. Munang kadto si Simeon nga tiguang manalagna, mikugo sa bata o miingon sa gamay pa siya, Ginoo imo nagyugkong papahulayon. Kaining saad man ka nga kung makita na nakong manluluwas, matapos na ang akong tahas ni ining kinabuhi amo. Na kanta ni Simeon, Lord, thou lettest thou thy servant depart in peace, for thou hast allowed him to see the Savior you have promised. Muna inindot sa gihalad si Jesus. Apan wa siya bautismuhi, wa siya bunyagi, sa gamay pa siya, gihalad siya. You get that?
Nagdesider siya mabautismoan. Iyang desisyon nimbalibad ang magbautismo. Apan giingna niya, ato gining himuon gaw. Ngano man, nagbilin ko og sanglitanan sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Unsa may giingon sa Biblia? Unsa may gibilin niyang sanglitanan? Bersikulo 7. Ug aniya karon, usa ka tigog gikan sa langit nagingon, kini mo ang akong anak nga pinalangga. Kaniya may kahimuot ako. Ay ninyo kalimti. Sa panahon nga mabautismuhan ka, sa panahon nga magpakatao pag-usab, ikaw ug ako, ang Dios sa langit mupasidaan sa katawhan, ako ng anak. Giangkon ka sa Dios nga iyang anak sa panahon sa bautismo. Now, ngano man yung nagpabautismo man si Jesus? 1 Pedro 2:21. Kaya sa maong paggawi, gipanagtawag. Gipanagtawag kamo. Maingon nga alang kaninyo miantos pan usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panag-ingnan aron kamo magsunod sa iyang mga tunog. Ah. Gikinahanglan di ay siya magpabautismo bisag wa siya kasala kay nagbilin siya og tunog. Gisulti man niya bersikulo 16 sa Mateo ganina atong gibasa. Ato gining himuon karon aron sa pagtuman sa paglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Karon gipadako ni Pedro, si Pedro nga usa sa iyang tinun-an nga nahimo pong magwawali, ingon siya, ang gibuhat sa Ginoo nagbilin siya kanatog paning-ingnan aron kita mangsunod sa iyang mga tunog. Ug mabautismuhan ta nga hamtong na ta, medisider kita, kay nahibaw ta nga talikda na to atong karaang kinabuhi, ato ng desisyon, gisunod na to ang panig-ing na ni Jesus, ang pagsubay sa dalan sa pagkamatarong pagkanindot. Okay, nahuman na nato ang una o ikaduha nga pagkatao. Balhin kita sa ikaduhang kasinatian, unang kamatayon. Nakini unang kamatayon, muna'y kamatayon nga way pili. Say way pili. Matarong ka, daotan ka, mamatay ka ining kamatayon na. Naayoban mo ingon, pastor? Di ba nag-ingon man ng 1:3-16? Gigugma gayon sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang bugtong anak aron bisan kinsang musalig ug mutuo kaniya dili mamatay, di malaglag, kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Manong mga matay malagi, pastor, ang mga tumutuo sa Dios? Ah, tubag ni Hari Solomon, Ecclesiastes 9 bersikulo 2. Ang tanan mga butang moabot nga managsama sa tanan. Usara ang mahinabo sa matarong ug sa daotan, sa maayo ug sa mahinlo ug sa mahugaw. Kaniya naghalad ug kaniya nga wala maghalad. Ingon man ang sa maayo, mao man ang sa mga makasasala. Ug siya nga nagapanumpa, ingon man kaniya nga mahadlok nga manumpa. Ang mahitabo sa tanan tao pareha, nag-alagad ug wa mag-alagad. Ang buti pasabot ining teksto ha, mga matay sila, mga matay punta. Maulanan ang ilang basakan, maulanan po nga to. Madisgrasya ta, madisgrasya po sila. Kana mabutanga, diris aping sa yuta, huay pili na. Tumutuo, dili tumutuo. Apan, ang kalainan o ginaana higala, maunga sa unang kamatayon na ang huay pili. Kaya ang tanan, matod pas Biblia, nga basana, kini ang unang kamatayon. Kini ang kamatayon mo ang resulta sa sala. Nga misulod sa kalibutan, pinaagi kang Adan. Ah, kay kaliwat man ta ni Adan ug ni iba, abunga sa ilang sala, resulta sa sala ni Adan ug ni iba, sumala sa Roma 3:23. Kay ang tanan nagpakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug sa 1 Corinto 15:21-22, tungod kay pinaagi sa usa ka tawo, miabot ang kamatayon. Pinaagi sa usab sa usa ka tawo, miabot ang pagkabanhaw sa mga minatay. Kay ingon nga kang Adan ang tanan nga matay, ingon man usab kang Kristo ang tanan mga buhi. Grabe gid ini Biblia oy. Wa gyoy laktaw pagkatindaaw. Mga matay di ay ta bisag nagtinarong ta tungod sa resulta sa sala ni Adan ug ni iba. Liwat man ta nila, mamatay ta sa unang kamatayon. Now, unsa may nakanindot?
kaning unang kamatayon nga way pili matarong og daotan mamatay ini nga kamatayon. Magtinarong ka, mamatay po ka, magbinuotan po ka, magbinugoy po ka, matay gyapon ka, unsa man ang kamatayon na? Sa gitawag kini nga kamatayon sa Biblia ingon nga katulog. Kay ang tanan nga namatay niini mamangon paman. Ang unang kamatayon ang resulta sa sala ni Adan ug ni Eva. Bantayan na ninyo ang pinulong ha. Unang kamatayon resulta sa sala ni Adan ug ni Eva. Ang tanan nga mamatay anang kamatayon na ginganlan sa Biblia nangatulog ra. Ngano nangatulog man? Ang term sa Biblia nga katulog ang kamatayon gisgutan na sa tibuok Biblia og kapin sa 80 ka higayon. Gikas daan tugon paingon sa bag-ong tugon. Ang nangamatay nga mga hari kadto kaniadto gingalag og si David mikatulog uban sa may ginikanan. Naapunas bag-ong tugon ang nangamatay natulog. Danawara ni Juan 11 bersikulo 11. Kining mga butanga gisulti niya og siya miingon kanila, ang atong higala nga si Lazaro natulog. Apan muadto ako pagpukaw kaniya gikan sa pagkahikatulog. Patay na si Lazaro. Upat na kaadlaw dito sa lubong. Apan ingon ginuag ko, adto ko. Akong pukaon ang natulog. Ingon ang mga tao, Ginoo, patay na. Wa kay natulog lang. Patay na. Ingon ang Ginoo mo, adto ko. Kaya akong pukaon. Human miingon siya, ang atong higala na matay. Nagyaga-yaga siya ganina pag ingon siya natulog lang. Niya karon giingnan siya nga, patay na. Nagtininood na siya dili. Usara ka description ang duha ka pulong gigamit sa Dios. Si Lazaro nga namatay ginganlan niyag natuog ngano man tanang tao nga namatay sa unang kamatayon natugra kay may gitagal nga panahon nga sila mubangon. Basahan eh 1 Tesalonica 4 versikulo 13. Apan dili kami buot mga igsuon nga dili ninyo mahibaluan ang matungod sa mga nangatulog na. Aron dili ka mo malagsubo, bisan ingon sa uban nga walay paglaom. Si, masubo bagutang naay tawo matuog, dili oy. Ang kasubo diha tawo na to ang nangamatay na. Bersikulo 14. Kay kung mituho kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, si? Ingon man usab ang mga nangatulog pinagi kang Jesus, pagadadon sa Dios uban kaniya. Kinsi. Si. Kay kini giingon namo kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo, nga kita nga mga buhi nga man nagpabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita managuna sa mga nangatulog. Versikulo 6. Kaya ang maong ang Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog, sa punuan sa mga manlunda, ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit. Okay, hunong mo niya. Kitang tanan ang mubasa anang pulong nga butang ag seed nga grain. Dungan ta. Og ang... Sige, dungan ta. Og ang mga namatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. You get that? Unang kamatayon ang musunod unang pagkabanhaw. Ngano man kay ang tanang nangamatay sa unang kamatayon nangatugra ang pagkabanhaw mo na ilang pagbangon. Abi ninyo kung sa kalainan sa nangamatay nga atong gihatod sa lubnganan og sa kanang atong katugrong gabi eh. Abi ninyo kung sa kalainan ang panahon ra nga watay kalibutan. Mubo ra ang ato kay matuog ra man ta gabi, ibangon man ta pagkabuntag. Sila nga namatay, wa pud sila kalabot kalibutan. Why labot mo na giingon sa Biblia sa Ecclesiastes 9 bersikulo 5 ug 6 ug bersikulo 9 jis nga ang nangamatay wa nay labot sa gibuhat sa mga buhi. Parihara ra nga ang natuog wa gi labot sa gibuhat sa nagmata. Ngano man? Ang natuog way buot, way kalibutan, bisag imong pikatan, bisag dukduko ni mong martilyong ulo, wagi kalibutan. Ang natuog, unang namatay, way kalibutan, unsay nahitabo sa mga buhi. So, sunod ni gayon, nga naay mo sugilo ninyo, nga ang namatay, nagpakita di sa inyong kwarto, naglingkod sa tumoy sa kaban, sa suod, nga tulo naman kabuan, ayaw mo to, dili na, mao ang inyong hinigugma. Abi ninyo, usa ka pamatuod nganong dili na mao ang inyong hinigugma kanang naglingkod sa kaban nga gilubong naman ninyo tulo na kabuan. Abi ninyo nganong nakasiguro ta nga dili mao kay mahadlok man mo. Kayo kang inyo pa nang hinigugma, si tatay ba naroon, si ate ba naroon, si uncle ba naroon, ug mao parawi nganong mahadlok man mo, halugo na ninyo kay naaman di ay nagpakita man naglingkod sa kaban dili.
kanang ingon lang nilag multo-multo, kanang ingon lang nagpaparamdam, dili na ang inyong namatay nga hinigugma. Kinsa man na, si panuway ka na, sama ni atong misood sa bitin, sa tanaman, sa Eden, ang yawa, makapretend siya, nga siya ang patay. Apandili, mao, ang patay, matod pas Biblia, tuas lubnganan, natulog, huay labot sa gihimos mga buhi, mubalik lang to, kaya ang giingon diris, 1 Tesalonica 4:16, atong basahon, ang nakagreen, kita tanan, og ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpabangon or mga banhaw paguna. Okay, versikulo 17. Unya kita mga buhi kanang ibilin, pagalilinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod. Sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini, okay, makakauban kita gihapon sa Ginoo. Tanaw nato pag-usab ato yung diagram ha. Kining kamatayon nga unang kamatayon gingalan ni katulog or temporaryo nga kamatayon, dili permanente or dili walay katapusan. Ngano man ang tanang nangamatay sa unang kamatayon, mga banhaw man, whether unang pagkabanhaw or ikaduha, mga banhaw silang tanan. Apan naklaro na nato ang muuna pagkabanhaw, pagpamangon, ang nangamatay diha kang Kristo. Kano sa anak mahitabo, inigbalik si Ginoo sa ito nang gibasa kaganina sa 1 Tesalonica 4. Wasab kinahanglana ang atong desisyon na ini nga kamatayon, gawas kon maghikog ta. Moabot ni kang bisan kinsa, bisan kanusa, ugway kwarta o paningkamot nga makapugong ni ini. Kung schedule na ginani mo, matod pa sa uban, kung napupos na yun ang imong kandila, wa na'y makapasiga anak, mapawong ka na yun. Kamatayon na nato na. Ako ba yung mga iksoon ako, nangandaman ko anak, kaya anytime man. Kinsagun nato yung makagarantiya diri. Di madag sapi, kung schedule na gini mo, mapahuway ka, mayingong yung Ginoo, mana ang imong buluhaton, hala, pahuway na, ang uban na po, nga akong lugwayan sa kinabuhi mo mahimo anak. Pagkamatay, bitas among maguwang, pastor mo po to, magwawali mo po to. Kaya kung Ginoo nga nung imo man siyang ipapahuway nga, magwawali man imo to. Apan ingon ang Ginoo, ipapahuway ko siya kay aron dili na siya mag-agwanta to yung sakit nga sakit kay islawas. Kay naapaman mo, mga manghod niya, duha man niya kamanghod ang pastor pod. Nung kami nagsigig wali ron sa tiliwason nga walis Diyos, ang punto na to maone, why makapugong sa unang kamatayon, matarong og dili mamatay. Apan ang unang kamatayon, temporaryo kay natuog raman. Apan ang nangamatay nga matarong, mubangon pagbalik sa Ginoo. Unsa may mahitabo, sukwahi sa gituan sa uban, dili sab tinuod nga ang nangamatay ining unang kamatayon, diritso nas ilang katapusang destinasyon. Ang matarong tuanas langit, ang dautan tuanas impirno, ang alang-alang matarong ug dautan tuas purgatorio, ang batang gagmay tuas limbo. Muna yung mga pinulungan nga di ginani mo mabasahan sa Biblia. Purgatorio, limbo. Duharay mabasahan ni mo sa Biblia. Langit, impirno. Ang purgatorio, di na ni mo mabasahan. Simbahan ang nagmugna ni ana na himo ng tradisyon. Pagtulunan nga gituuhan sa mga tao, pero way pasikaranan sa Biblia. Now, dili tinuod, kanang giingon nila, nga kung matarong ang namatay, ito anas langit, tag-aliluya na. Abi ninyo nga nung nahibaw tang dili tinuod. Gawas na lang sa pag-ingon sa Biblia nga ang tanang nangamatay tuas ilang lubnganan, nag-ingon sad ang Biblia nga ang nangamatay diha kang Kristo mubangon lamang panahon sa pagbalik sa Ginoo. Ang managdayon ng balik sa Ginoo diri, kay tuwa naman dahi ang mga matarong nag-uba naman ni niya dito sa langit, kay muna ay gitudlo sa simbahan nga waas Biblia. Muingon din ang Ginoo nga, oy, ni anam mo sa langit, kay pagkamatay ninyo, ni anaman mo dire, karon mo balik naman kusyuta. Nag-ingon ra ba ko sa Biblia nga, inigbalik na ako, ako namang pamukaon, kamong nangamatay na nga nagtuon ako, hala, balik na lang, pumughigda sa lubnganan, kay aron inigbati ninyo sa budyong strumpita, bangon sa budayon. Ana, grabe, binuang nga sa Biblia, no? Kung ingon na, waman magduwa-duwang Ginoo na to. Usaray tinuod kahimtang ang nangamatay ang mga tao matarong dautan tuas lubnganan, way tuas impirno, way tuas langit.
Mamangon lang ang nangamatay nga nagtuo kang Kristo, inig balik sa Ginoo apan mamangon sab ang nangamatay nga wa mo alagad sa Dios sa ikaduhang pagkabanhaw nga may atong padulungan karon, ha. Padayon ta. Hinunoa kini nga kamatayon may nagsilbi nga pagsiras ilang kuluwasan. Ang paghukom sa Dios ibasi sa binuhatan sa buhi pang tao, dili sa pagkamatay na niya. But ni pasabot, asa man ka paingon? Langit ka, impierno ka? Kana ibasi na sa Dios sa gibuhat nimo sa buhi pa ka. Kaya ang paghukom sa Dios sumala sa Ecclesiastes 12 versikulo 13-14. Wala magtudlong Biblia, basahan. Sige, basahan. Wala magtudlo ang Biblia nga kung pangabudlayan o gastuhan sa mga buhi ang ilang mga minatay, mabalhin ang destinasyon sa tao. Oh, grabe. Ang gitudlo sa Biblia, ang paghukom sa Dios, asa niya ibutang ang tao? Malangit ba siya? Maimpirno? Sumala sa iyang gibuhat sa buhi pa siya. Muna, Ecclesiastes 12, versikulo 13-14. Maokini ang katapusan sa tanang butang, ang tanana dungog na, kadluki ang Diyos, ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao, kay pagadadon sa Diyos, ang tanang binuhatan sa tao, dito sa paghukom, matinago or madayag. Matarong ug daotan, ang hukom dahi sa Diyos, mo'y magdetermine. Langit baka, impirno ka. Mabasa po na ninyo sa Mateo Kapitulo 25. Sa Mateo 25, duha ka klaseng mga tao nga giadrisan sa hari. Ang diris iyang dutuo, simbolos mga matarong, giingnan niya nga, hala, sulod na mos gingharian sa akong amahan nga gitagana ninyo sukad sa sinugdan. Kaysa buhi pa ko, inyo kong gipakaon sa gigutom ko, inyo kong gipainom sa giuhaw ko, inyo kong gibistihan sa hubo ko, inyo kong giduaw sa nagmasakiton ko, inyo kong giampuan sa dihang nabinilanggo ko. Ingon ang mga tao, wa mami kadumdum ana Ginoo, ingon ang Ginoo, kay gibuhat man ninyo sa buhi pa mo ngadto sa usa sa labing gagmay sa kong mga igsuon, gibuhat po na ninyo nako, halasoon mo sa langit. Diris wala hala kamo mga gwardiya, ipusan eh, ipansug nun mis impirno. Ingon ang mga tao, anong may impirno mami, ngadto kato sila malangit man. Ingon ang Ginoo, sambingay ni ha Mateo 25, ingon ang Ginoo, kay dito pa ko siyuta, gigutom ko ako ninyo pa kanah, giwaho ko ako ninyo pa imnambot, pasabot anang sumada ng sambingay, ang gibuhat sa tao sa buhi pa sila, mo'y basihanan sa Dios sa paghukom, malangit batag maimpirno ta. Munang, ang kamatayon sa tao, diha ra kutob. Dili kayo pangadji anak siya sa iyang mga buhi nga parinti, mabalhin ra siya. Dili, way balhin-balhin. Wa may upgrading ka ng hukom sa Ginoo. Di man na pareha sa eroplano nga naakas ekonomi na kalikot og ticket apan na bakante ang mga business class pag abot dito, mubati ninyong anunsyo nga og naaamoy gusto mong mulingkod, naapay bakante sa business class, mudugang lang pong pila ka gatos o pila ka libo ka dolyar, mabalhin mo. Dili mo na ang langit, oy. Why balhinay ang imong destinasyon, gibasi sa Dios ang paghukom nimo sa imong gibuhat sa buhi pa kamo nang magmatngunta sa buhi pa ta. Magmatngunta kung sa atong desisyon o sa atong kinabuhian o sa atong tuuhan. Kay mao day nay basihanan sa Dios, malangit batag may impierno ta. Ato ni padayon unta ni nahuman nato ang unang pagkatao, ikaduhang pagkatao, unang pagkabanhaw. Sa dili pa nato hisgutan ang ikaduhang ang kamatayon, muhisgut sa ta sa ikaduhang pagkabanhaw. Unang pagkabanhaw. Unang pagkabanhaw sa 1 Tesalonica 4:16 nagingon, ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Ang nangamatay kang Kristo muna pagkabanhaw. Why namatay nga tuanas langit karon? Why namatay nga tuanas impirno karon? Ang langit ug impirno unya na ihatag sa Ginoo, inigbalik niya. Naana sa Biblia. Atong padayon nun eh. Kini nga pagkabanhaw, sige. Kini nga pagkabanhaw mahitabo lamang sa pagbalik ni Jesus. Pagkuha sa mga matarong nga midawat sa kaluwasan. Okay, padayon. Mao pa kini ang panahon nga ang mga nangamatay diha kang Kristo mubangon gikan sa ilang lubnganan. Padayon pa yun. Ang ikaduhang pagbalik ni Kristo, mauna ang unang pagkabanhaw. Kinsay mabanhaw? Ang nangamatay nga
nataw sa unang pagkatao apan midesider sa pagdawat sa ikaduhang pagkatao, bautismo. Apan namatay sila sa unang kamatayon nga resulta sa sala ni Adan, pero nabanhaw sila sa unang pagkabanhaw. Ato na nagibasa kaganina, di tananausbon karon. Diri kita mga iyon, sila kinibasa. Sila lamang may pili sa pagkatao pag-usab, unya namatay sa unang kamatayon ang mabanhaw nining unang pagkabanhaw. Mao kini ang sinugdanan sa katapusang usa ka libo ka tuig nga panahon hangtod sa ikaduhang pagkabanhaw. Okay, padayon tani. Ang unang pagkabanhaw sinugdanan sa usa ka libo ka tuig nga nagpatayliwala sa una ug ikaduhang pagbanhaw. Apan hinumdumi ninyo, ang unang pagkabanhaw mahitabo sa pagbalik sa Ginoo. Mag-ihaptag una usa ka libo ka tuig gikas pagbalik sa Ginoo sumalas pinadayag 20 mahitabo ang ikaduhang pagkabanhaw. Natong basahon ni ikaduhang pagkabanhaw. Gitagana kini sa mga daotan nga nangamatay sa unang kamatayon kay wala man sila ilabot sa unang pagkabanhaw. Okay, pinadayag 20 bersikulo 5 basaha. Apan ang uban sa mga nangamatay dili sila mabuhi pag-usab hangtod nga mahuman ang usa ka libo ka tuig. Grabe klaruhag yung tinawa sa Biblia. 1 Tesalonica 4:16, ang nangamatay diha kang Kristo mao'y muuna sa pagkabanhaw. Pinadayag 20 bersikulo 5, apan ang uban nga nangamatay di sila mabanhaw, di sila mabuhi pag-usab hangtod mahuman usa ang usa ka libo ka tuig. Grabe di ang dako agap no. Nangano ang pangutana, nangano ang gibanhaw pa man sila, pastor? Masane, Brother Edwin. Wala kini sila budesidir sa ikaduhang pagkatao. Wala kini sila mudawat sa kaluwasan ng gihatag ni Jesus. Wala sila magpatalingog sa mga pinadayag sa Dios. Okay, padayon na to. Nahitabo na ha. Nataw sa unang pagkatao, unod na unang pagkatao. Apan kung gusto mahimong lumulupyo sa gingharian sa langit, kinahanglang budesidir sa ikaduhang pagkatao. Apan tungod lagi kay naa naman ang kagaw sa sala, posible matarong og dili mamatay sa unang kamatayon. Apan kay namatay man nga nakaagis unang pagkatao, midawat man sa kaluwasan nga gi-offer sa Dios pinagis bautismo, namatay siya sa unang kamatayon, mabanhaw siya sa unang pagkabanhaw. Ang wa mo dawat sa una ikaduhang pagkatao, bisag namatay siya sa unang pagkabanhaw, ari siya mabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw human sa uskalibo katuig. Humani ana ang ihatag kaniya mao ang ikaduhang kamatayon. Kini ang gitawag sa Biblia nga kamatayon nga walay katapusan. Kay sukwahi sa unang kamatayon, nga mamangon pa ang mga nangamatay. Kay ikaduhang kamatayon wala na ipagbangon o pagbanhaw pa. Sa ato pa, katong nangamatay nga wa maagi sa ikaduhang pagkatao, apan namatay sa unang kamatayon, ang resulta sa sala, mamatay sila sa ikaduhang kamatayon. No, sa mga ikaduhang kamatayon, mao kini ang bayad sa sala sa mga wala maghinulsol ug nangamatay sa unang kamatayon nga wala mopili sa ikaduhang pagkatao. Ang kalainan sa unang kamatayon, resulta sa sala ni Adan ug ni Eva, naambit sa tanang tao. Apan ang ikaduhang kamatayon, bayad sa personal nga sala nga wala dan-a sa taong nga wa maghinulsol. Nakita ninyo? Resulta sa sala ni Adan ug ni Eva, tanang tao mamatay. Unang kamatayon, katulog nga kamatayon, apan mabanhaw ang nagpakatao sa ikaduhang pagkatao sa unang pagkabanhaw. Ang wa mudawa sa ikaduhang pagkatao nga maong bautismo, mamatay sa unang kamatayon, wa mabanhaw sa unang pagkabanhaw, ari mabanhaw sa ikaduhang pagkabanhaw, aron madawat nila ang ikaduhang kamatayon. O sa manang ikaduhang kamatayon, kamatayon nga way katapusan. Sige, basa. Nangamatay sab sila sa unang kamatayon, apan wala mabanhaw sa unang pagkabanhaw. Busa tua sila sa ikaduhang pagkabanhaw, aron madawat nila ang ikaduhang kamatayon. Kini sila? Kini sila mao ang magdumili sa ikaduhang pagkatao. Wala magpabautismo, bisan may kahigiyunan na unta sila. Busa nangamatay sila nga wala makahinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot. Ang ikaduhang kamatayon mao ang katapusang paghukom sa Dios sa pagwala sa sala ug sa mga makasasala. Ug maunang panahon na higala nga mahitabo nga muulan ang kalayo gikas langit nga gitawag og impierno.
Kung basahon ninyo kana akong gisulat nga teksto, pinadayag 20 versikulo 7 o 15, a 7 paingon sa 15, naadiha ang saysay. Human sa uskalibo katuig, si Satanas nga gibilanggo sulod sa uskalibo katuig, o ang tanang nangamatay nga daotan nga wa mabanhaw pagpalik sa Ginoo, anha sila mabanhaw human sa uskalibo katuig. Pagkabanhaw nila, makitaan sila ni Satanas nga buhian na ni anang panahon na, o tigumon sila sa yawa, kay ilang sulungon ang syudad nga gipuyan sa mga anak sa Dios sulod sa uskalibo katuig, nga mikunsa dirisyuta, munang mati pinadayag 20:15, o sa diyang ilang sulungon kay ilugo nila ang syudad sa mga balaan, paulanon sa Dios ang kalayo gikan sa langit, maunay ginganlan sa Bibliyag impirno. Why impirno karon nga nas ilawom sa yuta nga matud pa nila o mubuto na ang bulkan, hinungaw na nas impirno. Wa po'y langit ron nga tua ang mga ang langit na pero wa dito ang nangamatay nga matarong. Ang nangamatay pulos na aslubnganan, magpaabot pa sila sa ilang pagkabanhaw. O ang Biblia, klaro kayo, duhara ang pagkabanhaw. Pagkabanhaw sa mga matarong, alang sa destinasyon sa kinabuhing walay katapusan. O ang pagkabanhaw nga ikaduha, alang sa kamatayon nga walay pagkabanhaw, kamatayon nga walay katapusan. Mabasa nato na sa Juan 5, versikulo 28 hangtod sa 29, Brother Edwin. Ayaw ka mo kahibulong niini. Kaya ang takda ang nagsinagabot na, nga ang tanan nga na sa mga lubong, manakabati sa iyang tingog. O ang nanagbuhat og maayo, managpanggula nga binanahaw ngatos kinabuhi. O ang mga nagbuhat og mangilad, manapanggula nga binanahaw ngadto sa pakahinukman sa silot. Grabe gid ay ning Bible higala. De ginimo maingon nga buot-buot tres mga magwali. Biblia gini pulong gini sa Dios, ang karaang pulong, balaang pulong, duhara ang klasis tao. Matarong og daotan. Apan matarong og daotan, mga matay sa unang kamatayon. Pwede. Ano man po'y uban nga maabtan, Diyos Ginoo, nga wa maagig kamatayon. Pagbalik sa Ginoo, ato naman ang gibasa kaganina sa 1 Tesalonica 4. Na amay mabilin nga, di kaagig kamatayon. Ilalin ka na sila sa Diyos, uban sa nang... Nagpakatao pag-usab sa ikaduhang pagkatao, wa makuntinto sa unarang pagkatao pinagisinahan, namatay sa unang kamatayon, nabanaw pagbalik sa Ginoo. Apa na ikaduhang pagkabanhaw para sa mga tao nga wa gyud mo dawat sa ikaduhang pagkatao ang bautismo. Namatay po sa unang kamatayon, wa mabanhaw sa unang pagkabanhaw, diri na banhaw sa ikaduhang pagkabanhaw. Aron, matod pa diri, ang nagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw nga tus kinabuhi. Ang nagbuhat og mangilad managpanggula nga binanhaw ngadtos pagkahinukman sa silot. Higala. Duhara ka destinasyon. Ako na nang gisulti kaninyo. Kamoy magpili. Asa mo? Sa awit pas mga bata. Eternidad, eternidad, magpili ka aning duha. Langit, impierno, asa ka? Ganahan lang kikuan ng awitas mga bata. Di ko kalimot kay binata nga pagkakanta, pero kamatuuran ang garay. Ang giganahan ginakuan ng kantaha kanang kurus. Kaya ang kuro sa mga bata, binata pod. Ingon ang mga bata sila ngawit, magpalangit lang yun ako, kay mainit ang impirno. Stilan mga. Duaray atong padulungan. Langit, impirno. Asa ka. Imo nang desisyon. So kung tagaan atong sumada ang outline sa imo o sa akong kinabuhi, ingon ini na, nangatao kitang tanan sa unang pagkatao, first birth, unod nung pagkatao, pinagi sa atong inahan. Apan dili tanan kanato ang medisider sa pagdawat sa ikaduhang pagkatao, ang bautismo. Dili tanan, naay uban na malibad yun. Nadag badlong sa uban, nadaas panlutos. Apan, ang uban midawat yun. Apan, nidawat sa ikaduhang pagkatao or wala, pulos ta kandidato sa unang kamatayon. Kay matarong og daotan mamamatay ana. Ang diferensya lang kay ang nangamatay sa unang kamatayon nga nag-alagad sa Dios og midawat sa ikaduhang pagkatao, mabanhaw sila sa
unang pagkabanhaw. Kadtong nangamatay, nga wag yun kaagi sa ikaduhang pagkatao, namatay lang sa unang pagkamatay, dili mabanhaw sa unang kamatayon, sa ikaduha sila nga pagkabanhaw, mabanhaw, og ilang madawat ang ikaduhang kamatayon. So kung tanawon gininyo, ang liabi ni ining tulo ka kasinatian og unom kahitabo sa katinatiang tawhanon, aron kita makapuyo sa gingharian sa langit, mao kining ikaduhang pagkatao. Gawas kun ang tao magpakatao pag-usab. Diritso nga pagkasulti, gawas kun ang tao mo eksperyensya sa bautismo sa hamtong na siya nga pagkatao. Wa siya'y labot sa gingharian sa langit. Higala, perteng tinawa sa tong natun-an karon nga pagtulunan sa Biblia. Hangyoon ko kamo, pamalandunga kininyo kinimbutanga. Karong Sabado, may himuon kita nga kasinatian sa mga taong medisidir sa pagdawat sa ikaduhang pagkatao pinagis bautismo. Atong pasidunga ng ilang desisyon kay maunay garantiya sa Diyos kanila. Sumulod kamo sa puloyanan nga gitagana na alang kaninyo sukad sa sinugdan. Ni anang panahon na atong isilibrar ang pagpakatao sa pag-usab sa atong mga eksyon. Balik kita og mas gabi kay napatay nindot kayong sumpay.